Oh, 250 rin mo kwarta? 50 ra gyud. Sige, okay na. Oh, Grabe, tihika po ni mo, 500 ako ni mo, pumundag hangi, po ni mo, 250 250. ra gyud ni. Wa na ginilain. Hawa. Na. 250 ra gyud ni. Oh. Sa man. Bye. Mark, Oh, sulod ko eh. sunod lang. Nilak. Dili, ablira na. Sa man na? Kuan, hangyo ko mo, baby. Si hangyo. Diba? Panindan ako ni mo, kuan, 500. 500? Mm. May hangyo diha. Ha? May hangyo. Ah, wala ti. Swerte ni kay ka na, bago pa kay na, 500 ang pinda ni mo. Miguhay po daw eh. Ah, Miguhay grabe. na hangyo ba? Oh, sinuuso sa migo sa ro, gipit kay ko ron. Ah, di ko na paliton. Huwag may hangyo. Di mo kuni baligya, pinda ra mo kuni. Pinda ra mo kuni. Pero kung palito ni mo, kani ako baligya listo, kay mahal man ni akong sapatos, pinda ra ko ni 500 ni mo. Hangyo po daw eh. Di ako eh, wala eh, hangyo ay ro, wala hangyo ay, pinda 500. Biniguhay na ba? Di ko. Sa 50 lang. Ilam di mo hangyo di ay. 250. Uy, pinsa man ay mo ay, sa ito mo sa akong sapatos bata, hangyon mo 250. Kunchoy-choy man eh, ha? Sige na kon, biguhay na ba? Uy, di ko eh, di naman daghangyo kani, masulot ni mo, pag sulot mo ni. Pag to kagawas, mga plaza, ikiling yung sa mga chicks. Blah. Ah, grabe. Pukag sapatos. Eh, bi, chuyak sa tawahan na yun. Uy, kadag-bida Hindi gun. na down na 250 lang sa? Ha? Down sa 250. Down sa 250 ba? 250? Oo. Sige. 250 rin mo kwarta? 250 ra gyud. Sige, okay na. Oh, Grabe, tihika po ni mo, 500 ako ni mo, pumundag hangi, po ni mo 250 250. ra gyud ni. Wa na ginilain. Hawa. Na. 250 ra gyud ni. Oh, kaya na lang. 250 ra gyud na akong kwarta. Wa na ginilain. Yeah, Okay. 50. Pupo sa dia, sige, barog dia. Inom po lang, ha? Ay, kanindot makalaglag na ko ni ba? 250. Wah, kanindot. Uy. Kani Dut kon? kaya. Wala, apil. Oo. Sa pikas ra. Oo. Pila pindan ako ni mo? 500. 500. Oo. Hangyo kag 250. Kay kulay mo kwarta. Kana na sang usa. Oo. Usa ang paglaag. Pwede din na mula kung sa kabuk kapatos. Mawagah ni. Usa ko na ko. Usa magpulos ako sa kwarta na akong pindan ko ni 500 taga mo 250 kana lang sa. Kunya na ako ni gihatag mo kung ako ni hatag ang Paris kung ang kuwang kwarta na 250 imo mahatag. Nana din na ron. Oh, ako po'y kansi. Hatag mo ni mo ni 250 ra. Nya Ako ugdugay kansi. pa kung mga kwartag 250. Usa Oo. ko na magamit. Kunya pa ni mo magamit. Oo. Sa nang paglaag. Ug mula ugma. Oh, di na ako problema. Ano lang ako, musuluto ni mo ni, parisan mo sinilas. Oh, bakay-bakay ka gawas, mga naman, Mura tagpiang na. lakyawa, bagong buang, oh. Oh, di pa ka na, kayo sila, bra, buang ni hilas, oh, gwapong sapatos. Yati, gwapong sapatos pero usara ka buok. Oh, nya, nila, 250 naman na, 500 good Sige, ako, sige, mangitog paagi. Oh, sige.